Kapitan ninyo. Wala, subawan ako eh. Kaya, ngapit ah. Kuha ni King coffee. With bread. Muna akong kape oh. Ini siya King. May na kay dalapas himas mo. Dili mga mamainit na ninyo. Kay gigutom man ng inyong nanay oh. Gigutom ni kape. King coffee. Kaya na, tabangin ko ninyo og kwan. Ato ning ituslo ni atong pan sa kape. Han ko sa King kay humot siya nga dili ko kabuyon makatambal sa kuan ba kabuhi. Unsa man? Unsa imo? Bye-bye. Thank you for watching. Kay naay mo palit.